Kung nagbagyo diha sa Pilipinas, ulan, baha, aw, di pod may palupig diri sa Saudi Arabia. Kani day guys, sandstorm ni siya, mao ni siya bagyo diri sa Saudi Arabia. Tanawan ninyo guys, wa na makita, di na makita ang dalan so, tungod sa kaabog. So mao nay kontra namong mga katabang diri sa Saudi Arabia. Unya human sa tulok adlaw, aw mao na ang iyang resulta. O di ba? Paglibog kag asa ka magsugod kay tanan, grabe ka abog. Ug saway pagmahay, bahalag nagmahay, out charot. Operation cleaning gyapon ta katabang kay mao man ang atong trabaho diri. So ang sugo sa akong amo na guys is iyahang pabanwasan diretso. Unya niingon ko sa iyaha nga sa sunod adlaw na lang nako banwasan kay di gyud mabangbang ang mga sagbot, mga dahon-dahon sa mga unsa pa na diha ug asa ba nagikan, wa nako kabalo. Nagsagol na ang mga dahon, plastic, lata unsa pa na diha ug ang abog sa gyud guys dili gyud mabangbang kinamikit na gyud sa kanang salog ug asa pa na dapit mga pilit na gyud siya guys munang kinahanglan gyud nga hapaw-hapawan ko na og silhig kay para sa sunod adlaw ingon ko sa akong amo sa sunod adlaw na ko siya banwasan para dili na kayo gasto sa tubig kay mangatol na po dayon nas upaw ang akong among lalaki kay dako daw kay bayron nun sa tubig mao tong wa siya mahimo kay ako man ang nagtrabaho. So bali diri di ay ko una nagsugod guys kay diri gyud tanan nahansak, tanan abog, mga sagbot, mga dahon ug unsa pa na diha. So mao nang diri ko nagsugod. Ug syempre sa wala pa ta nagsugod og limpyo guys, syempre nagsuot dai ko gloves ug mask ana no kay di gyud makaya sa kuan nga dili magmask og medyo luag-luag po dahil ang area nga akong limpyuhan guys. Murag mabtan gid ko na ni siyam-siyam. Kani di akong pagsugod sa pagpanglimpyo guys, is gisugdan ako ni siya 2:30 sa hapon diri sa Saudi Arabia. So kung makita ninyo guys, naa pa jud siya adlaw. Pero kita naman ako nga dili na kayo siya tutok sa ako ang limpyuhan sumutong niingon ko sa akong amo nga manglimpyo nako ako nang sugdan og limpyo. Actually niingon gid ako amo nga babae nga kanang ngano daw sugdanan ako ang paglimpyo nga init pa man daw sa gawas. Niingon ko sa iya kung dili na ko sugdan karon sa sayo pa nga oras kay panigurado gyud ko gi ako nang gi kuan sa akong kaugalingon sa akong utok nga dugay gid ko mahuman ani kay grabe gyud nga abog diri sa gawas. Niingon ko sa iya nga sugdan ako ni sa sayo nga oras kay para mahuman pud ko og sayo kay di ko ganahan pud sinsa bay ganahang maglimpyo nga magabin-an. Unsaon pagkakita sa abog o di ba? Og naabtan gid ko alas 5 kapila sa hapon guys pagkahuman ako limpyo. Bahalag kapoy kayo ang lawas, apil na ako silig ni surrender at least nahuman.